citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, no vaccine, no entry policy, ipatuman sa mga border control sa Davao Region. Permit to carry firearms outside of residence, gikansela na sa COMELEC o gipatuman ang gun ban. Sa detalye sa atong mga balita, daghan ang mipabor sa desisyon ni President Rodrigo Duterte nga dili pagawason sa balay ang mga tawo nga wala pa nabakunahan. Kini aron mapugan ang pagpuyanap sa kaso sa COVID-19 Omicron variant. Apan luyo niini, daghan usab ang misaway sa nahisgutang kamanduan. Ani ang report. I'm now giving orders to the barangay captain to look for those persons who are not vaccinated and just would request them or order them, if you may, to stay put. And if he refuses, he goes out of the house and goes around in the community or maybe wherever magpunta, he can be restrained. And if he refuses, then the barangay captain, being a personal authority, is empowered now to arrest the recalcitrant persons. That is in addition to the police power, the agents of a person in authority. Gipatuman na sa kapulisan ang no vaccine card, no entry dinhi sa Davao Region sukad niadtong Biyernes, Enero 7. Una nang gibando ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga kapitan nga dili pagawson sa ilang mga panimalay ang wala pa nabakunahan. Kini human hinahinay nga misaka ang kaso sa COVID-19 nga nagdala og Omicron variant. Gani naka-alert level 3 na ang Metro Manila. Daghan na usab ang mga flights ang nasuspenso o gipangkan sila tungod sa hulga sa Omicron. Among gipangutana ang pipila ka Davaoenyo kabahin niini ug mao kini ang ilang mga tubag. Para sa ako vote, kanang vote lang kay namanggoy po yung reason nga pasipog na apoy dili makayon sa vaccine ba, then unfair pud para sa ilaha na mo no entry no vaccine no entry, then sa uban nga na mga allergies about ana unfair para sa ila, like sa ko ang mga parente na apoy nga na allergy ano lang good na mo nang vote lang pud sa ko, wala po ko'y kampihan kay sa gobyerno manggod. Kanang mga di pa vaccine ron mao naman ang kantong mga badlungon sa sige kuan. Wala mga wag sige lag yung maing kuanta dahil di ta pa vaccine kay basig mga kuanta. Mao na nang mga kuan karon nagpa-vaccine na. Ana mga badlungon. Kaya uyon yung kaya nang vaccine karon mahuman ang kuan. Mao may nakalangan-langan yung nasa kuan nga di mabaksina nang kuan sige lantang lockdown ani magkadaghan ang COVID kay siradaan mo yan ang guwan. Askang, uyo na. Ano man, sir? Aron, matapos na ng COVID. Oh, mahuman na, wala na tayong problema. Duha sa tulo na mo ka na pangutana ang uyon. Sa Newsline Philippines Facebook page, may pagawas kamo sa inyong mga reaksyon. Dunay pipila nga nag-ingon nga huwes de kutsilyo na ang gihimo sa gobyerno. Duna usab pipila ang mingon nga alang kini sa kaayuhan sa tanan. Kung atong silipon ang Republic Act 11525, nakapatik didto nga mohatag ang gobyerno og vaccine card sa tanang nabakunahan ug dinhi nakasulat ang tanang impormasyon kabahin sa individual sa iyang bakuna. Napatik usab sa maong balaod nga ang vaccine card dili ikonsiderang usa ka mandatory requirement sa usa ka educational, employment and other similar government transaction purposes. Miangal na ang Commission on Human Rights sa maong hisgutanan kay matod sa CHR ang paglimita sa katawhan
tungod kay wala sila nabakunahan, usa ka paagi sa paglapas sa tawhanong katungod ug paglapas sa 1987 Philippine Constitution. Mato di CHR spokesperson Jacqueline Andigia, gikinahanglan nga mopasa og balaod aron mamahimong legal ang pagkontrola sa lihok sa katawhan nga wala pa nabakunahan. Mato ni Digia, wala pay balaod nga nag-ingon nga ang dili pagpabakuna usa ka krimen. Niadtong Domingo, Enero 9, misaka sa 28,707 ang kaso sa COVID-19 ug kini ang pinakataas nga kaso sukad mihapak ang pandemya sa Pilipinas. Kung ang katuyuan sa gobyerno mao ang proteksyon sa katawhan, ang ngayan nato kining suportahan. Apan, gikinahanglan usab nga tan-awon sa estado nga ang tawhanong katungod iyang respetuhon tungod kay kini ang katungod sa matag Pilipino. Edith Kaduayan, Newsline Philippines, stay safe! Subling nag-istrikto ang mga otoridad sa Butuan City kay sugod karong adlaw Enero 10, 2022. Kinahanglan na ang negative RT-PCR results sa pagsulod sa syudad. Gawa sa negative RT-PCR results, gikinahanglan usab ang bisan unsang government-issued ID. Gibalik ang istriktong regulasyon sa Butuan City tungod sa hulga sa Omicron. Bisan og bakunado na ang usa ka traveler nga mosulod sa Butuan, gikinahanglan gyud nga sundon ang amended Executive Order number 63-A sa lokal nga gobyerno sa Butuan nga gipatuman sa Task Force on COVID-19. Nagtinabangay ang Davao City Police ug Task Force Davao sa pagpatuman sa Comelec gun ban nga nagsugod kagahapong adlaw Enero 9, tuig 2022. Bisan sa mga checkpoints sa Davao City, gipatuman sab ang istriktong implementasyon sa gun ban. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sugod kagahapong adlaw, Enero 9, 2022, suspendido na ang tanang permit to carry firearms outside of residence subay sa Comelec Resolution number 10728. Gipatuman sa Comelec ang gun ban sa tinguha na magmalinawon ang 2022 local ug national elections. Istrikto sab nga gipatuman sa DCPO ug Task Force Davao ang 24/7 nga checkpoint aron walay makalusot og mga armas. Hunyo 8, 2022, matapos ang Comelec gun ban. Nituyok mismo ang atong City Director, si Police Colonel Kabijan Brian Craft, kauban niya si Colonel Comia, ang KP pod sa Task Force Davao, ug siyempre ang Assistant Director pod sa kani ato ang Comelec, si Attorney Gay. Nagtuyok sila, gisiguro nila nga ang tanang police station, 15 police stations sa tibuok Davao City, nagpahigayon og 24 oras nga checkpoint. Gawas sa fixed checkpoint sa syudad, magpahigayon sab o random checkpoint ang mga pulis o mga sundalo sa TF Davao. Po isa diha sa gibati na sa sa mga lumulupyo sa Davao City, abin nato mga motorista ang medyo nalangan na traffic gamay ang ilahang pagbiyahe, ang ato adihang ato ang hangyo diha sa mga mugawasay sa ilang panimalay, ilabi na katong manarbaho nga medyo mo extra effort sila sa pagsayo kay tungod i-considerar nila nga ang tanang police station nagakandak og Comelec checkpoint lauman nga medyo malangan dispensa gamay apan ang naman nato diha ang tinguha nato diha ang pagpatuman atong resolution sa Comelec nga sigurohon nga natay checkpoint o pagsita nato sa mga illegal nga mga kontrabando, especially ang pusil nga ginabawal karon sa panahon sa eleksyon. Nangayo ng daan og dispensa ang DCPO sa posibleng kalangay sa biyahe tungod sa checkpoint. Kay seguridad sa syudad ug prioridad sa pwersa sa DCPO ug TF Davao. Usa sa hangyo sa kapulisan sa mga motorista ang kooperasyon sa checkpoint. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe. At tangi! Senior citizen gipusil patay sa Agusan del Sur. O hapit kilometro nga flyover gisugda na og tukod sa DPWH sa Maa Diversion Road, Davao City. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na!
sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Patay ang usa ka senior citizen human kini gipusil didto sa usa ka tindahan sa San Francisco, Agusan del Sur. Ani ang report ni Arjon Sabalde. Blanco paghihapon ang kapulisan dinhi sa Agusan del Sur sa misteryo nga nagpalayo sa kamatayon sa usa ka tigulang nga kalitlang gipusil patay gawas sa gamay tindahan samtang nag-inom. Nahitabo ang krimen bandang alas 10:30 sa gabi ni adtong Biyernes, Enero 7, duol lamang sa bus terminal dinhi sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur. Wala gilayo na ilhan ang biktima tungod kay wala kini dalang mga IDs o kaha mga papeles atol sa pagsusi sa mga pulis ug soko sa mismong crime scene. We received a call about mga past 10 siya, mga 10:30 siguro na 10:30 na call. And then we immediately went for investigation and possible apprehension of the suspects, but unfortunately hindi natin sila naabutan, but still we are doing our best to identify since none of the people around ang naka-identify dun sa suspects. And with all the efforts that we did to identify the victim also, wala pa po kaming we don't have any identification of the victim. Dead on the spot ang biktima. Human kalima gipusil sa suspect ang nagkadiang parte sa iyang lawas. Gamit ang wala pamiiling armas, nagkatag ang mga basiyo sa bala gawas sa mismong tindahan kung diin nahitabo ang krimen. Matod sa tag-iya sa tindahan, mihangyo ang biktima nga mag-inom ug iya kining gitugutan. Apan samtang nag-inom ang tigulang, kalit na lang nga dunay paka-paka nga buto. Dali dayong mikalagyo ang suspect sa wala matino nga direksyon. Nihangyo na sa mga nga kuan kani ang pwede ba daw inom yung kung gibawalan may diri pa inom siya nga kulapo raman ako imnon hangyo lang ko kay painit lang daw di ako ang gipagbigyan kay tags karon pa ko kita na niya kad mo to pagka itabo mga medya oras lang itabo yun taon-taon oro to nato ni dul siya tao ni wa man po ko kailawa o pa may kailato niya. Ang biktima na ilang si Jezreel Culuran, gibana-bana nga nag-edad og 50 ngadto sa 60 anyos. Taga-Ago, Tabon-Tabon, Sibagat, Agusan del Sur. Hapon sa adlawng Sabado, gikuha matod pa sa mga kabanay ang patayng lawas sa biktima. Mga igagaw, mga ante o anak. Oo, di man pwede paggawas kung wala mga pamilya. Basta kay gikan diri gikuha sa pamilya. Padayon pa hangtod karon ang lawom nga investigasyon sa mga kapulisan sa San Francisco Municipal Police Station. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Napuhag ang giingong drug den sa Digos City human gilusad ang hiniusang bypass operation nga gilangkuban sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Napuhag sa mga sakop sa Digos City Police Station ang usa ka drug den sa syudad. Sa gipaygayon nga hiniusang anti-illegal drug bypass operation sa Aurora Extension didto sa Barangay San Miguel, Digos City nitong Sabado, Enero 8 ning kasamtangan tuig. Nasikop ang target sa operasyon nga si alias Aljun Lapad. Gila isip top 5 high value individual sa paghupot og illegal nga droga diin nakuha gikan kaniya ang usa ka sachet sa shabu nga mao'y bypass item ug lain pang 5 ka sachet sa shabu sa iyang posisyon. Nakuha usab kaniya ang usa ka kalibo ka pesos nga gigamit isip marked money, usa ka unit sa kalibre 45 ka pistola nga walay serial number nga gisudlan og magazine nga puno sa 7 ka mga bala, lain pang 5 ka bukbala sa kalibre 45 nga pusil. Nadakpan usab ang unom ka mga kauban ni Aljun atol sa operasyon. Matod ni Digos City Police Chief Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios nga dugay na nilang giupo-upuan ang maong grupo. Okay na lang na-report na dira jud tanan ng mga consumer, tanan na maligi og droga, dira sila makita-kita o niya i-dispose sa ibang lugar diri sa Digos o gawas sa Digos. Ato pagbay pa timing na adrot ditong iba nga mga runner nila o mga downline nila na napapintaya ko ng mga droga, daghan sila dito na naabutan. Na-recover sa posisyon ni alias Baloy ang 3 ka sachet sa shabu ug usa ka unit sa kalibre 38 nga pistola. Samtang na-recover usab kang alias Gorilla ang 2 ka sachet sa shabu ug ang improvised tutor lakip na ang mga drug paraphernalia. Sa kanitibukan, ang shabu mitimbang sa 4.48 gramos nga dunay estimated market value nga 68,700 pesos. Sa pagkapuhag sa moong drug den, malaumon ng kapulisan nga muhinay na ang transaksyon sa illegal nga droga diri sa syudad ug giklaro sa labaw sa Digos City Police nga gawas sa drug bus gipakusgan usab nila ang riding in tandem ug gani ang mga pusil nga nakuha gikan sa mga suspect gipailawom na sa ballistic examination aron masuta tun nalambigit pa kini sa pagpamusil sa syudad. Punta, maging rason ni maglalaylo talaga ni siya, pero di po nato mapugan ng Digos agianan sa tanang mga probinsya o region. Kita sa Region 12, mohagi diri, gigandit po sa Occidental, mohagi diri. So may mga posibilidad na natay pagpadayon nilang gihapon ng pagpamaliging droga. Katong ba rin na yung imogingon sa request natin for ballistic, kaya isa po na ginaputukan natin, dili lang droga, kundi kining mga riding in tandem, yung mga gun for hire na nagalihok diri sa Digos. Ang Digos City, dunay 26 ka barangay, apan unong pa lang niini ang na-drug cleared sa otoridad. Rudy Junotero, Newsline, Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gitukod na sa Department of Public Works and Highways kung DPWH 11 ang magtuod flyover sa Carlos P. Garcia Highway sa Davao City nga gipunduhan og kapin 1 ka bilyon ka pesos. Ang flyover gikatakdang mahuman sa tuig 2023. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gisugdan na sa Department of Public Works and Highways ang konstruksyon sa Magtud flyover sa junction sa Carlos P. Garcia Highway Diversion Road sa Davao City. Duna kinigitason nga 800 meters lakip na ang approaches. Tinguha ni ini na maglahos-lahos na lang ang dagan sa sakyanan aron dili magka-traffic. Nalipay ang taxi driver nga si Roland Pohas sa pagtukod sa flyover kay adlaw siyang nagaagi dinhi nga usahay maipit pa siya sa traffic. Dako jo nagtabang sa mga sir nga masugdan ang flyover kay para iwas na pud sa traffic sir ba. Matod sa driver nga si Andrew Boyser, dakong tabang sa pagluag sa traffic sa mga sakyanan ang pagtukod sa flyover. Siya tabang na mabawasan ang traffic. Mao na ang purpose nga nalipay ka sir. Nalipay kay ko sir kay ang Davao ni sinsog gyud ang development ba tungod sa pagdala sa mahal nga kagahom ni Mayor Sara ug Duterte nga develop ang Davao. Okay. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11, ang proyekto gigahinan og kapin 1 ka bilyon ka pesos. The project will also involve the widening of some road sections along the project site. Ang maong proyekto dunay budget na 1.44 billion na ginalauman na mahuman sa tuig 2023.
Hangyo ni Ortiz sa publiko nga sabton una sa mga motorista ang sitwasyon sa diversion road sa Maamagto Junction ning syudad kay naibahin sa highway ang ilang gisirad-an. Ang proyekto gilaumang mahuman sa tuig 2023. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe. Kato naghingpit sa mga balita sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O musubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!